Mga igsuon, atong nadungog sa atong ebanghelyo karon, unsa kakulba ug unsa kalisang ang mga tinun-an, samtang ang ilahang sakayan gikuso-kuso sa kusog nga balod ug hangin. Niadtong higayuna usab, uban kanila si Jesus, kinsa human nga mipalurang sa mga unos, nangutana sa iyahang mga tinun-an kung sila ba walay pagtuo o pagsalig. Kining maong kasinatian sa mga tinun-an, mahimo nato nga itandi sa atong kaugalingong pagbiyahe nining kinabuhia. Matag karon og unya, hadlokon usab kita sa mga unos sa kinabuhi. Adunay gagmay nga mga unos, aduna usay dagko nga mga unos. Apan ang nakapait kay usahay, magdungan kini silag abot sa atong kinabuhi. Siguro mga igsuon kadaghana nato, kundili manggani kitang tanan, at one point sa ato ang kinabuhi, nakasinati mangyud siguro kita, nga murag mungit-ngit ang ato ang kalibutan, tungod sa daghang mga unos sa atong kinabuhi. Kanang moabuta sa punto nga murag wala nay kasulbaran pa ang atong mga problema. Kanang murag wala nay katapusan ang ato ang mga pagsulay sa kinabuhi. Ang mahitabo, mawagtangan kitag paglaom. Magtuota nga gibiyaan na lang kita sa Ginoo. Mauna nga sa atong bahin, mangluod kita ug mutalikod kita sa atong Ginoo. Mao kini ang ato ang bation, sama pananglit kung kita masakit og usa ka makamatay nga sakit, o bakaha sa higayon nga ang usa ka mahal sa kinabuhi mawala kanato. Mao kini ang ato ang masinati kung ang inyuhang bana o ang inyuhang asawa magluib kaninyo ug mapakyas kamo sa gugma. Mao kini ang ato ang masinati kung kita mawagtangan og trabaho, unya maputos gayud kita sa utang. Mausab kini siya ang atong bation kung kita talikdan o bakaha traidoron sa mga tawo nga atong gisaligan pag-ayo o bakaha mawagtang ang tanan natong mga kabtangan tungod sa usa ka katalagman. Sa ako panggiingon, usahay ang nakapait kay kining mga pagsulaya sa atong kinabuhi magdungan pag-abot kanato. Inig kahitabo niini, batio nato nga mura kitag naa sa tunga-tunga sa usa ka dako kaayo nga unos. Ug sama sa mga tinun-an, makapangutana usab kita sa Ginoo kung tinuod bagyod nga nagpakabana siya sa atong kahimtang. Kung siya ba nagtan-aw sa atong mga kalisdanan. Makapangutana kita kung tinuod bagayod nga siya gamhanan. Apan mga igsuon, ang ebanghelyo nato karon magpahinumdom kanato nga ang Ginoo sa kanunay mag-uban ug magbantay gayud kanato sama sa iyang pag-uban ug pagbantay sa iyang mga tinun-an nganha sa atong ebanghelyo. Sa panahon sa dakong unos sa dagat, atong nadungog nga si Jesus nagpabilin nga kalmado kaayo didto sa sakayan. Ang iyahang gibuhat, nagpakita kanatog usa ka nindot nga ehemplo sa usa ka tawo nga masaligon sa atong Ginoo. Wala siya mahadlok, wala siya mabalaka, bisan pa man sa dagko nga mga unos, tungod kay siya, aduna may igong pagsalig ug pagtuo sa panabang sa iyang amahan nga atoa sa langit. Dinhi nato masabtan mga igsuon nga kadtong unos di ay usa kadto ka pagsulay alang sa mga tinun-an ni Kristo. Saksi sila sa daghang mga milagro nga nahimo ni Kristo.
Apan ngano man kaha nga nangalisang man gihapon sila, bisag uban pa kanila ang atong Ginoo. Kini tungod kay kulang kaayo sila sa ilang pagsalig sa atong Ginoo. Sa pagkatinuod mga igsuon, sama nga walay uwan nga dili mohunong, ug walay unos nga dili mulurang, wala usay problema o pagsulay nga dili mahurot o masulbad. Kinahanglan lamang nga magpabilin kita nga malaumon ug masaligon sa panabang sa atong Ginoo. Angay natong pamalandungan nga ang rason ngano nga wala mga lunod ang mga tinun-an, bisan paman sa dakong unos nga ilahang nasinati, mao nga si Jesus nag-uban kanila sa ilahang pagbiyahe. Mausabon ta kini ang ato ang panagang sa tanang bagyo nga moabot sa atong kinabuhi. Dili kita angayan nga mabalaka tungod kay si Jesus nag-uban man kanato sa kanunay. Busa mga igsuon, hinaot paunta nga taliwala sa mga pagsulay, taliwala sa daghang unos ug mga kabalaka nga posibleng mukusukuso sa atong kinabuhi, unta magpabilin kitang hugot sa ato ang pagtuo, ingon man sa ato ang pagsalig sa atong Ginoo. Kinahanglan nga ato siyang dawaton sa ato ang sakayan sa kinabuhi, uban ang pagsalig ug pagtuo nga kung siya anaa uban kanato, sama sa ihang pagsugo sa mga balod ug hangin nga kini muhunong, siya usab mopalurang sa tanang mga pagsulay sa atong kinabuhi nga maoy kasagarang rason nga makapalisang kanato. Kinahanglan lang nga kita mutuo og dili na magduha-duha pa kaniya. Hinaot paunta. Palihog manindog ug atong